Lalaki nakuhaan og video nga nanapat sa usa ka 27 anyos nga adunay autism, nitahan og nangayog pasaylo ngadto sa amahan niini. Ana ang report ni Luan Menondina. Nag-abot sa buhatan ni Mayor Junard Ahong Chan kaganihang buntag ang 27 anyos nga lalaking may special needs uban sa iyang amahan ug ang 34 anyos nga lalaking nanapat. Mitahan kang kalubihan barangay captain Rex Milan ang 34 anyos nga si Christopher Bicada, kinsa mo'y nagdala kaniya sa Lapu-Lapu City. Lumad nga tagalungsod sa Cordova ang lalaking may special needs. Apan mag-agian kini sa Lapu-Lapu City, busa matud ni Chan pagpakabana ang iyang gihimo. Tulo ka adlaw ang milabay, mikatap sa social media ang post sa usa ka netizen di nakitang gisipitan sa bukto ni Christopher Bicada ang liog sa usa ka lalaking may special needs samtang gidapatan. Wa pa siya matagbaw, iya kining gibaharan. Sa imong gibuhat ni Marmar, wala gitong ingon ako nimo. For the sake of discussion, dili special child si Marmar, normal si Marmar. Pero normal ba ang imong gibuhat nga imong dapatan ang tao, dapugon nimo ang tao? Matod ni Christopher nga nabuhat niya kadto kay nang hilabot ang biktima sa mga butang sa tabo sa banay apan wa siya masayod nga aduna kini special needs. Busa nangayo siya og pasaylo ngadto sa amahan. Kanang black eye ni Marmar sir, wa jud ko kabawa na sir. Kanang gisip niya sir, wa ko kabawa na. Higura jud ko ni kupot na ng Marmar sir. Higura ko ni hato dito. Mana usapon ng akong gikon. Ako magay maluoy man tinuod ko pero ikaw magay kaluoy sa kong anak. Atol sa panag-atubang sa biktima uban sa iyang amahan ug sa 34 anyos nga suspect, mi-assist usab ang City Social Welfare ug City Attorney's Office. Matod ni Attorney Clarissa Ligamo, gawa sa grave threats ug physical injuries, mag-atubang pa kini ug mas bugat nga mga kaso tungod sa kondisyon sa biktima nga may special needs. Under RA 7277, which is the Magna Carta for disabled persons like Marmar, so any nga mapasakan nato niya again bugat gihapon because of Marmar's situation. Desidido gayud ang amahan sa biktima nga mosangat og reklamo batok sa suspitsado apan paabuton pa niini ang hukom usab sa iyang kamagwangang anak. Sa akong desisyon mao na gid akong desisyon. Ang anak lang ako, ang junior ako kung unsa gid kay mamayang hukom basin ako ba basin mausab baron ana sa ako hukom nako sa gyud. Gikan sa Lapu-Lapu City, gihatod ang mag-amahan sa Cordova ug didto nagatubang usab sila uban ni Mayor Cesar Didoy Suwan. Uban ni Marlon Melgazo o Rod Prado, Luan Menondina, Balitang Bisdak.